Siya si Lynn, kugihan nga asawa, responsable, mapinanggaon, ug labaw sa tanan, seryoso mahigugma, ug mauni ang iyang istorya. Dito! Nagluag na ka? Udto na! Trabaho pa biya ka! Dito! Dito! Tara na! Kay unto na! Manarbaho na tama! Oy! Lito! Nana si George, oh! Aray, Lito day! Nasa sulod! Ato lang! Pare Lito! Oy! Oy, pre! Sa'yo lagi! Ya, okay na to motor? Okay na, pre! Tara na, biyaya ta. Pre, pila sildo ni mo itong naging simana? 1.5 na lagi, pre! Kay kalibot ako sawa, pero okay lang. Kay na may 500 na bilhin ko. Baka pre, kay sa kalibo rin kikuha. Pero sa mga asawa, urot din 1.5 pero okay naman kay konsumo po na mo. Okay na, pre! Kay nga naman din na. Kay kita ang pinakasawa ko. Sundo. Bigitang lang na din yung mga sa trabaho. Natanggal na din siya sa trabaho. Wala na siya sa kumpanya. So, nag-extra siya construction worker. Mao ba? Dapat nanggod karong panahon na kita mga babae. Dapat mamili tag mga lalaki na profesyon. Kay praktikal na ba ita karong panahon na? Dili man sa pagpangdaot ha. Ay, sige lang. Dawat man po na ako kung saan nasa iya, ha. Ay, si Celine ba? Kumusta naman dito? Na-promote mo dato sa trabaho. Yaya no? Ay, ayan niya, uy. Ay, Lynn. Lain pa ato ba? Nakadungog ko og mga estrada ganina ba? Ang imo ra daw ba na ba? Construction worker ra daw. Sayang ra daw ka sa iya ha. Sige lang nasa late. Dawat mo po na kung nakumbana. Sukad-sukad sa mong pag-ipon. Wala mong pagkuhanan niya binuang. Pero po sa mga Lynn na ang mga storya sa bang tao. Wala po kay plano pulian siya. Kaya trabaho, pre! Yan, pre! Malang mo! Di pre, ang pre. Balay! Okay, pre. Pre, ang Kumana ba? pre! Di pre. Pabalo na ka, pre? Saan? Foreman ba? Nya. Nag-ingon to ganina na magbawas daw siya ug tao kay nalubran daw ta. Wapot ka na ko ingni, pre, kay sig nakabalo na ka, pre ba? Mo mo nyaging ni lagi. Mamo tigingon niya, pre. Ya, pwede pre kay wala bigla yung pangita pre no. Yung sauna na ako ng asawa ng ko ra pinagisaligan pud biya anak. Wa pud biya ay trabaho. O gani, Sana pre. kaunon pud mo. Ano niya, pre? Muna na to. Ha? Oh. Sa'yo lang ka dito. Sa problema niyo mo. Paita ni Linoy. Mo pwede pagsugod po sa construction. Among-among nagbawas dayon. Sige lang dito. Mangitawag ka, applyan, ugma. Trabaho na ka. Lin, ang baon. Una na. Sige day, maunan to mo kay kasi malate na ko ba. Sige. Kasi magabinaan ko ha. Sige. Gabi pa dito siya muli. So ikaw ra da isa da karon. Oh, ila pa tong gabi eh. Bago pa mo sa kasulod ng trabaho. Muna na ko. Dito. Mga una ta dito. Wala pa rin kakalungag dito. Nana di ka? Wala pa ko ka luto kay. Karon pa ko ka mata. Magluto ko ron. Sige.
Dito. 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 Nanay ka? Oh, karon ako naabot. Naglungan na ka? Mana? Tara, ngayon ta. Ano na kulito? Dito. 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 Lin, ang bilin na Ay, bilin. di mo po niyong ibalik dito eh. Ay, Lin. Kita lagi na ko si Annalise sa inyong boarding house. Sabi akong pagpanigkamos. Gidawat di ka kung unsa ka. Giantos na ko tanan. Tapos mara na mo ikabala sa kuha. Mga traidor mo. Ikaw ang bayan na ka, napakatambag-tambag sa kuhan. Ikaw rin mo tukob. Ha? Tama na! Tama na!